Ginumdum sa managlahing lugar sa Mindanao ang 82nd commemoration sa Araw ng Kagitingan karong adlaw. Ano yung report ni Kent Abrigana? Gipangunahan ni Davao City Mayor Baste Duterte ang wreath-laying ceremony ato sa paghinumdum sa 82nd Araw ng Kagitingan sa Veterans Memorial Monument sa Freedom Park, Bangkoy Street, Davao City. Present sa seremonya ang mga veterano nga nakigbatok sa mga mananakop kaniadto. Gipainumdum sa mga Damoenyo ang sakripisyo sa mga veterano ni atong World War II sa panghinaot nga magpabilin kining inspirasyon o pamarisan. Mitambong usab ang mga law enforcers gikan sa lain-laing ahensya. Sa sayaw ug kanta gihulagway sa kamatan-unang Samalenyo ang ilang pagdaig sa sakripisyo sa mga veterano ug mga Pilipino ato sa giyera ni atong World War II. Sa mensahe ni Mayor Al David Oy, ginumdum ni ini ang kaisog ug kabayanihan sa mga sundalong Pilipino sa Battle of Bataan ni atong 1942 ug sa tanang nakigbatok ug nagsakripisyo sa ilang kinabuhi alang sa gawasan sa nasod. Aduna sab kini mensahe sa mga Samalenyo nga nakigbatok sa nagkadaiyang hagit sa modernong panahon. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.